Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Mo break una kita sa atong expository series on Paul's Epistle to the Romans. Gumikan kay atong pamalandungan ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo nga gisaulog nato niining simanaha. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to 2 Corinthians chapter 5 verse 20 hangtod sa 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, busa kami mga representante alang kang Kristo nga ang Dios nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Naghangyo kami kaninyo sa ngalan ni Kristo, pakig-uli kamo sa Ginoo. Alang sa atong kaayuhan, gihimo niya siya nga sala. Siya nga wala gayoy sala, aron nga diha kaniya mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang atong pagpamalandong niining takna mga kaigsuunan maga-focus sa pinakasentro nga haligi sa Kristohanon nga pagtuo, kining gitawag og doctrine of substitutionary atonement. Ang pagtabo ni Kristo sa atong sala isip kapuli sa mga makasasala ug mao kadto ang iyang gibuhat didto sa cross sa Kalbaryo. Nagtuo gayud kita nga ang kamatayon ni Kristo dili lamang kadto pagpasundayag sa gugma sa Dios, kundili usa kadto ka legal nga transaction diin ang hustisya sa Dios natagbaw aron nga ang iyang kaluoy mo dagaya ngari kanato or iyang ihatag ngari kanato. So ang tumong sa atong pagpamalandong mao ang pagpasabot nga ang kamatayon ni Kristo usa ka judicial nga sakripisyo. Judicial, husgado, korte kini mga kaigsunan, adunay kaso nga gipasumbong bato kanato sa korte sa Ginoo ug ang kamatayon ni Kristo mao ang nagtagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios aron masigurado ang atong kapasayloan. Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Ang unang bahin mao ang pagkurihir sa mga sipyat nga pagsabot mahitungod sa cross. Ikaduha, atong tun-an kung sa unsang paagi ang cross sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang kamatayon usa ka halad o sakripisyo. Ikatulo, atong tun-an ang dakong pagbansili nga nahitabo didto sa cross sa Kalbaryo. Ug ikaupat, atong tun-an nganong gikinahanglan gayod ang kamatayon ni Kristo didto sa cross ug wala na gayoy laing pamaagi aron ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako maluwas ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining takna. Mudangat na kita sa unang punto. Adisir nato masabtan kung unsa gayod ang but ipasabot sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Kinahanglan nga atong masabtan ang wala gipasabot niini. Una mga kaigsuunan, ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, dili kadto kamatayon sa usa ka martir. No, ang martir mamatay alang sa prinsipyo nga iyang gipakigbisugan sama kang Jose Rizal. Pero ang manluluwas mamatay alang sa mga katawhan nga iyang pagaluwason. Kung si Kristo mga kaigsuunan usa lamang ka martir, usa lamang ka bayani nga atong pagadaygon, well, dili niya mahugasan ang atong mga sala. Wala gayoy bisag usa ka sala nga mahugasan sa kamatayon ni Kristo kung ang iyang kamatayon lamang sa usa ka martir. Ikaduha,
Gitudlo kini sa mga liberal theologians nga ang kamatayon kuno ni Kristo usa ka kamatayon aron matandog ang atong kasing-kasing, aron atong panag-ingnan, usa ka moral influence. Mao kini ang gitudlo sa mga liberal nga mga theologians sa atong kapanahunan karon, aron kuno malanay ang atong kasing-kasing or ipakita kung unsa gayud kadako ang gugma sa Ginoo alang kanato, pareha ba sa hunger strike mga kaigsunan. Apan ang Biblia nagpasabot kanato nga ang cross adunay gibuhat una sa Dios, adisir pa ang cross adunay benepisyo nga ri kanato. Ug unsa man ang gibuhat sa cross on the part of God, gitangtang sa cross or gitangtang sa kamatayon ni Kristo didto sa cross ang iyang balaan nga kasuko batok sa atong mga kasalanan, batok kanato nga mga makasasala. So kinahanglan gayod nga atong makoreksyonan kining mga sipyat nga pagtulunan mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Mahinungdanon gayod kini gumikan kay kung ang cross usa lamang ka ehemplo or usa lamang ka tragic nga martyrdom or kamatayon sa usa ka martyr, nan wala kini balaang gahom sa pagluwas sa mga makasasala. Kung atong ilimod nga ang kamatayon ni Kristo nagtagbaw sa matarong ug balaan nga tunglo ug kapungot sa Dios, atong gitangtangan ang ebanghelyo sa iyang gahom. Ug unsa man ang nahabilin alang kanato, usa lamang ka bayani nga atong pagadaygon imbis nga usa ka kapuli o substitute nga naglukat gayod or nagpalit sa atong redemption o pagtubos. Mao kadto ang unang punto mga kaigsunan. Ikaduhang punto, atong tan-awon kung sa unsang paagi ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, usa ka sakripisyo, usa ka halad. For example, Matthew chapter 26 verse 26 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi, karon samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan ug human niyang gipanalanginan kini, gitipik-tipik niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, kuha kamo, kaon, kini ang akong lawas. Ug iyang gikuha ang usa ka kopa ug human siyang makapasalamat, gihatag niya kini ngadto kanila nga nag-ingon, inom gikan niini kamong tanan. Tungod kay kini ang akong dugo sa kasabutan nga giula alang sa daghan, alang sa kapasayloan sa mga sala. Sultihan ko kamo, dili na ako moinom pag-usab gikan sa bunga sa punuan hangtod ni adtong adlaw nga pagaimnon ko kini kauban ninyo sa gingharian sa akong amahan. Unsa man ang namatikda nato niini nga teksto mga kaigsuonan didto sa balaang panihapon sa Last Supper. Wala man miingon si Kristo nga ang iyang kamatayon usa ka trahedya nga aksidente. No, ang giingon ni Kristo nga ang iyang dugo sa kasabutan nga giula alang sa daghan, alang sa kapasayloan sa mga sala. So aduna di ay misyon ang kamatayon ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Ang misyon mao nga mapasaylo ang atong mga sala, ug ang bugtong pamaagi nga mapasaylo ang atong mga sala mao nga iula ang balaan nga dugo ni Kristo. Dunay anino niini sa daang tugon. Kung nagtuon kamo sa daang tugon mga kaigsuonan, gipakita kini isip pauna nga kahibalo. Anino ba? Gipakita pinaagi sa mga simbolo sa mga halad didto sa templo. Ang nahitabo sa Old Testament, adunay biktima. Ug ang biktima mao kadtong hayop, no? Ang hayop nga gihalad sa tawo nga naghalad, katong hayop nga biktima pagasunugon. Ug ang kalayo mga kaigsuonan nga misunog ni adtong hayop nga gihalad sa daang tugon, nagrepresentar kadto sa tunglo ug kapungot sa Dios. Nga imbis nga ang naghalad mao ang pagatunglohon or pagasunugon, ang biktima nga hayop mao ang kapuli, mao ang representante. Anino kadto sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Mao kini gipakita sa Leviticus chapter 17 verse 11. Kung tun-an nato ang Old Testament, klaro man kaayo nga gipasabot sa bagong tugon nga ang tanang nahitabo sa daang tugon
nagatutok kadto or nagatudlo kanato ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Leviticus chapter 17 verse 11 ang giingon dinhi, kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo ug ako kining gihatag alang kaninyo ibabaw sa altar aron makahimo og pagtabon sa sala alang sa inyong mga kalag. Kay ang dugo man ang naghimo og pagtabon sa sala pinaagi sa kinabuhi. So bisan pa sa daang tugon ang konsepto gayod nga ang dugo kinahanglang maula aron matabunan ang sala ana-ana. Anino lamang kadtong Old Testament mga kaigsunan gumikan kay sa pagkatinuod dili man gyud makahimo paghinlo ang dugo sa hayop sa atong kalag. Dili gayud makapapas sa atong sala. Gipasabot kini sa nagsulat sa Hebreyohanon sa Biblia mga kaigsunan. Mga anino lamang gayud kadto. Ang katumanan ni adtong mga aninuha mao ang dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo ang kordero sa Dios ug kapila niya giula ang iyang dugo kausa lamang alang sa tanang kapanahunan. So didto sa krus sa Kalbaryo, si Kristo mao ang kordero sa Dios. Gitagna na kining daan ni Isaias sa Isaiah chapter 53 verse 10. Ang gisulti ni Isaias mga kaigsunan is that kabubuton kini sa Dios nga dugmukon siya. So kabubuton kadto sa Dios Amahan nga si Kristo magantos gayud didto sa krus sa Kalbaryo. Dili lamang ang mga kasundaluhan nga Romano ang midugmok kang Kristo or ang mga Hudiyo nga mipapatay kaniya, dili lamang sila ang partisipante mga kaigsunan. Ang Amahan gayod, ang Dios Amahan, mao ang nagbubo sa kalayo sa iyang tunglo ug kapungot batok sa iyang anak, gumikan kay ang anak si Kristo mao ang kapuli nato. Siya mao ang representante, siya ang nagpasan sa tanang sala nato didto sa krus sa Kalbaryo. Mao kadto ang tinuod mga kaigsunan, legal transaction ang nahitabo didto sa krus sa Kalbaryo. Gi-illustrate kini sa nahitabo didto sa Ehipto no, sa kapanahunan ni Moises. Didto sa Ehipto ang anghel sa kamatayon, di ba? Gipatay ang tanang kamagwangang anak sa mga Ehiptohanon, pero na-exempted ang mga Israelita. Ngano man, gumikan kay nakita sa anghel sa kamatayon nga maayong mga tawo ang mga Hudiyo, dili. Ang gitan-aw sa anghel sa kamatayon mao ang dugo nga gipintal sa poste sa ilang pultahan, dugo sa karnero. Gumikan sa dugo sa karnero nga gipahid sa ilang pultahan, na exempted sila gikan sa silot sa kamatayon. Ug anino kadto sa kordero sa Dios si Hesukristo, ang dugo ni Kristo kung ato kining gikuptan, kung atong gisaligan ang dugo ni Kristo mga kaigsunan, mahimo kitang exempted gikan sa silot sa walay katapusang kamatayon didto sa impyerno. Mao kini ang good news. Mao kini ang ebanghelyo mga kaigsunan. Ang kinabuhi sa kordero gipatay or gitangtang aron ang mga Israelita mahimong exempted gikan sa kamatayon. Si Kristo isip kordero sa Dios. Namatay siya didto sa krus sa Kalbaryo aron ang tanan nga mga mutuo ug musalig kaniya adunay kinabuhing walay katapusan. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ang krus or ang kamatayon ni Kristo didto sa krus usa ka sakripisyo alang sa kasalanan. Ikatulo nga punto, ang dako kaayo nga pagbansili nga nahitabo dito sa cross, substitution. Mao kini ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21 sa atong teksto. Ang giingon dinhi, alang sa atong kaayuhan gihimo niya siya nga sala, siya nga wala gayoy sala, aron nga diha kaniya mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Nakita ninyo ang dakong pagbansili nga nahitabo sa cross sa Kalbaryo mga kaigsunan. Gipasabot ni Apostol Pablo kanato nga ang dakong pagbansili didto sa cross nahitabo tali sa makasasala ug sa walay sala. Kita makasasala, si Hesukristo walay sala. Ang sala nato gipas-an ni Kristo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato. Mao kadto ang dakong pagbansili, pero mas bugat pa ang lingwahe ni Apostle Paul. Kay ang giingon gayud ni Pablo, siya nga wala gayoy sala
gihimong sala. Mas bugat ang pulong ni Pablo, gihimo gayud si Kristo nga sala. Wala giingon nga giisip siya nga makasasala, gihimo gayud siya nga sala. Siya mismo nahimong sala. Mao nga gidumtan gayud siya sa Dios Amahan didto sa krus sa Kalbaryo. Ang kinatibuk-an nga tunglo ug kapungot sa Dios, gibubo niya ngadto kang Kristo nga niadtong taknaa nahimong sala. Ug nganong nahimong sala si Kristo, ang parallel niini gipasabot ni Pablo, aron kita mahimong pagkamatarong sa Dios diha kang Kristo. Ingon ini kabugat ang kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, mga kaigsunan. There was the great exchange o kadtong dakong pagbansili or pagbaylo, ang tawag niini sa theology, the doctrine of imputation. Usbon ko, the doctrine of imputation. Legal nga gibalhin ngadto kang Jesus ang atong mga sala, ug ang pagkamatarong ni Kristo legal nga gibalhin nga ri kanato or gipaambit nga ri kanato, imputation. And this is the gospel message. Mao kini ang maayong balita nga atong gikuptan. Si Kristo gumikan kay gihimo siyang sala, naganto siya nga iyang gipas-an ang tibuok nga kabugaton sa judicial nga tunglo sa Dios. Legal nga tunglo sa Dios, isip atong kapuli. Ug ang bunga niini, mga kaigsunan, dili lamang aron kita mahimong mga buutan, kundili ang bunga niini pagaisipon kita nga matarong atubangan sa Dios. Ang tanang mga magtotoo nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig lamang kang Kristo ingon nga manluluwas, pagaisipon gayod nga matarong ug walay sala atubangan sa Dios, gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob ngadto kanila, gisulob ngari kanato nga mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna pa ba'y pamaagi sa kaluwasan gawas niini, mga kaigsunan? Mao kini ang pangutana. Aduna pa ba'y laing pamaagi sa kaluwasan? Wala na gayod. Adunay duha ka problema nga giatubang sa tanang mga katawhan. Una, aduna kitay responsibilidad nga atong tumanon ang balaod sa Ginoo 100%. Sundo nato 100% ang balaod sa Ginoo, whether we like it or not. Dili nato kini kaya. Gipasabot kini ni Santiago kanato sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 10. Ang giingon din hiyo, kay si bisan kinsa ang nagatipig sa tibuok balaod apan napakya sa usa ka punto, nahimong sad-an sa tanan niini. So, pila ka sala ang makapaimpierno sa tawo? Usa lamang, mga kaigsunan. Kung gisunod kuno nato ang kinatibuk ang balaod pero misupak kita sa usa ka bahin niini, nakasupak na kita sa tanan. Ingon ini gayud ang requirement sa Dios 100% whether you like it or not. Busa higala ang kuna gayud nga dako gayud kaayo ang imong problema atubangan sa Ginoo. Maningil ug maningil gayud gihapon ang Dios. Dili ka makaingon nga o dili ra man pud ko tanto nga dautan. Manggihinatagon man pud ko, matinabangon man pud ko, wala man ko'y giabusahan nga mga tawo. Di ka makaingon ana. Kay isa ra gani kasala ang hinungdan nga makapaimpierno nimo. Ang kuno nato kini ang atong Dios balaan, dili siya mudawat og 99%. Ang iyang pagadawaton gayud 100%. Dili nato kana kaya. Ang ikaduha nga problema nga atong gisagubang is that gi-require gayud sa Ginoo nga ang sala mabayran sa kamatayon. 100% nga sacrifice pinaagi sa kamatayon pagpatulo sa dugo. Ug mao kini ang atong problema kay wala gayud kitay ikabayad. Kadtong mga nagapalansang sa cross kagahapon, bugal-bugal kadto. Nganong magpalansang man sila sa cross aron ang Ginoo ma-impress, aron malipay ang Ginoo, mabawas-bawasan or makunhud-kunhuran ang ilang sala. No, bugal-bugal kana, mga kaigsuunan. Usa lamang kasakripisyo ang pagadawaton sa Dios. Mao ang sakripisyo lamang ni Kristo. Kapila, kausa lamang 2,000 years ago, kausa lamang alang sa tanang panahon. Mao kadto ang pamaagi sa Dios sa pagsulbad sa dako kayo natong problema sa sala. Didto sa krus sa Kalbaryo, gipas-an ni Kristo ang atong sala, giisip siya sa Dios, ingon nga makasasala, ingon nga sala mismo, ingon nga sad-an. And then, ang resulta ni adto, mga kaigsuunan, kung ikaw mutuog, musalig kang Kristo lamang, ang pagkamatarong ni Kristo igasulob nganha kanimo.
pagaisipon ikaw sa Dios nga 100% nga matarong. Gipasabot kini ni John Flavel kanato, usa ka manunulat ni adtong miaging mga siglo. Ang iyang giingon, kitang tanan sa atong kinaiyahan ilalom sa tunglo sa balaod, ug kung wala pa unta nahimong tunglo si Kristo alang kanato, nagpabilin pagihapon unta kitang ilalom niini sa walay katapusan. Tinuod gayod ang gipasabot nato ni John Flavel. Gumikan sa atong mga sala, naturalmente kita nga mga hinukman sa balaod sa Dios, ug dili gayud kita makaluwas sa atong kaugalingon gikan sa matarong nga paghukom sa Dios. Aron matagbaw ang gipangayo sa hustisya sa Dios, ang iyang bugtong anak, ang iyang balaan nga anak, mao gayud ang mibarog alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Siya ang nahimong tinunglo, mga kaigsuunan, ang kabug-aton sa eternal nga kamatayon nga takos gayod unta alang kanato. Si Kristo ang midawat ni adto didto sa cross. Ug kung wala ang substitutionary nga buhat ni Kristo, magpabilin unta kita nga nahimulag gikan sa Dios. Ug nagpamatuod kini nga kinahanglan gayod nga si Kristo Dios, dili lang siya kay tawo kundi 100% nga Dios. Kay unsaon man niya pag-antos ang tanan kung tawo lamang siya. Si Kristo 100% nga tawo, 100% nga Dios. Mao kini ang gipadayag sa Biblia, He is the God-man. Ug mo kadtong ikatulong punto, ang ikaupat nga punto mao kini, the necessity of the cross, no other way. Wala na gayoy lain pang pamaagi. Matod pa ni Pablo sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 13, ang giingon niya, gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa pagkahimo niyang tinunglo alang kanato. Kay kini nahasulat, tinunglo si bisan kinsa nga gibitay sa kahoy. Dili ba pwede nga pasayloon lang ta sa Ginoo, bisag dili na kinahanglang mamatay si Kristo dito sa cross? Di ba posible? Di ba maluluyon man ang Ginoo? Mupasaylo siya sa mga sala. So, di ba posible nga pasayloon lang taniya? Nga bisag dili na maganto si Kristo dito sa cross sa Kalbaryo? Ang tubag, mga kaigsunan, dili gayud posible. Kung ang usa ka judge iyang buhian ang usa ka kriminal nga walay silot, kana nga judge dautan gayud kaayo. Now, ang Dios usa ka maghuhukom nga matarong, ug usa-usab ka maghuhukom nga maluluyon. Kinahanglang matagbaw ang iyang hustisya o kinahanglang matagbaw ang iyang gugma. Gisulbad kadto ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Gumikan kay nabayran ang hustisya sa Dios, natagbaw na ang tunglo o kapungot sa Dios, pwede na nga pasayloon kita sa Ginoo. Kay nabayran na ang tanang silot sa sala, pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Ug gumikan kay si Kristo namatay alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanato samtang makasasala pa kita. Ang atong kinabuhi karon kinahanglan gayod nga adunay pagka mapainubsanon. Dili kita manghinambog. Kung pagalutuson kita sa mga katawhan gumikan sa atong pagtuo, dili kita manimalos, magpaubos lamang gayod. Mao kini gipasabot ni Pedro sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Ang giingon dinhi, kay dalaygon ba kung magantos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. So kung naluwas kita pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, wala gayoy luna ang garbo sa atong kinabuhi. Bisan pa o ginalutos kita, ginadaog-daog, gumikan sa atong pagtuo, gumikan sa atong pagbuhat ug maayo. Ang substitute, mo gyud kini ang konsepto sa Christian gospel, mga kaigsunan. Imagine nga sa usa ka korte, adunay usa ka huwes or adunay usa ka maghuhukom, gipasakaan ka og sumbong gumikan sa utang nga dili gayud nimo mabayran. Ang maghuhukom, usa ka tatay, do na siya anak, nagpronounce na og death sentence kanimo ug miingon siya og kamatayon ang silot. Pero
Sa kalit nga pamaagi, ang anak ni adtong maong huwis mi forward ug mi voluntaryo nga siya ang mubayad sa tanan nimong utang ug siya ang nabilanggo imbis nga ikaw ang mabilanggo. So natagbaw ang balaod gumikan kay adunay nagbayad ug ikaw nakabuhi dili gumikan kay imong nabayran ang imong utang kundili gumikan kay gibayran kini sa laing tawo. Wala gi-ignore ang imong utang pero adunay nagbayad. Mao kini ang ebanghelyo. Wala gi-ignore sa Dios ang atong atraso pero gibayran ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Kung wala gayod ang kamatayon ni Kristo, wala gayod kitay paglaom mga kaigsuunan. Dili nato matabunan ang atong kaugalingon gikan sa hustisya sa Dios. Ang bagyo sa tunglo sa Dios nagsingabot alang sa tanang mga katawhan. Mo nga higala, pamalandungi gayod kini og duro. Nakita mo ba ang imong panginahanglanon? Dili gayod ikaw makabayad sa silot sa imong sala. Dili ikaw makatipig or makasunod sa balaod 100%. Magpabilin ba gayod gihapon nga gahi ang imong kasing-kasing? Ayaw intawon pagpagahi higala. Saligi ang substitute. Saligi ang kapuli. Undangi na ang pagsalig nimo sa imong kaugalingong pagkabuutan. Gumikan kay ang imong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Magpadayon kita alang sa mga kaigsuunan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Magpadayon kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo pero hinumduman nato nga ang atong pagpangalagad dili ka na ang makaluwas nato. Wala kita maluwas gumikan sa atong pagpangalagad. Nangalagad kita sa Dios gumikan kay luwas na kita. Ang bugtong Dios ug manluluwas si Hesukristo lamang. Pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo ug pinaagi sa iyang pagsunod sa kinatibuk-an gayod sa balaod sa Dios. Higala mao lamang kini ang bugtong nimong paglaom. Hinulsuli ang imong sala ug dangup kang Kristo salig lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the Prince of Life, my ransom, shed for me his precious blood, who his love will not remember, who can cease to sing his praise, he shall never be forgotten through hence everlasting days. On the mount of crucifixion, fountains open deep and wide. Through the floodgates of God's mercy flowed the vast and gracious tide. Grace and love like mighty rivers poured incessant from above, and hence peace and perfect justice kissed the guilty world in love. Let me all thy love accepting, love thee ever all my days. Let me seek thy kingdom only, and my life be to thy praise. Thou alone shalt be my glory, nothing in the world I see. Thou hast cleansed and sanctified me, thou thyself hast set me free. In thy truth thou dost direct me, by thy Spirit through the word, and thy grace my need is meeting, as I trust in thee, my Lord. All thy fullness thou art pouring, in thy love and power in me.
without measure, full and boundless, as I yield myself to Thee. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.